December 21, 2012, sa Mayan Calendar, katapusan sa kalibutan. Base sa Mayan Calendar, sa Disyembre kawhaag usa, tuig sa kawhaan ug pulog duha, adlawng Biyernes. Ang kamot ug tudlo sa orasan daw muungot ug muyugyug sa kalibutan. Mugunob sa matag usa, magkaguliyang, mawatas-watas tao hayop bukid tanan, walay mahibilin. Diyos nun, walay tinuhuan, walay dinapigan o sulugoon man ni Satanas, walay pili. Ang tibuok lumulupyo, managhilak sa kalisang, manago sa kahadlok, managduyog sa pagampo, sama sa manaygunay, sa tingog sa kahitasan nga hilabihan kalanog, ug sa tayog nga hilabihan kakusog, managan, manggawas, mananap nga sukad wala pahikiti, mutuybo, mulampurnas ug magpangka tubig ug yuta, dili tsunami, dili linog, dili bagyo, dili tornado, dili buto sa bulkano kundi gubat sa tanang katalagman. Bisan pagtukhan ang taknaan, matag segundo, wala na gayud kitay mahimo kung maabot na ang takna sa panahon sa Hudyaka.